nagkakusog pa ang bagyong Jenny samtang padayon kining nag-irog sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan kining nabantayan sa Pag-asa sa gilayong 600 kilometers sa sidlakan sa Kalayan, Cagayan. Nagdala kini sa hangin nga may gikusgong 140 kilometers per hour samtang moabot sa 170 kilometers per hour ang unos niini. Nag-irog kini sa northwest sa gikusgon nga 15 kilometers per hour. Sa latest Pag-asa Weather Bulletin, ana-ana sa signal number 1 ang mga dapit sa Batanes, Cagayan, lakip na ang Babuyan Island, northern ug eastern portion sa Isabela, Apayao ug northern portion sa Ilocos Norte. Wa patangtanga sa Pag-asa ang posibilidad nga magkaduol kini o kaha mo landfall ang bagyong Jenny sa Batanes. Posibleng mugawas kini sa Philippine Area of Responsibility karong Huwebes o kaha sa adlong Biyernes. Apektado sa trough o extension niini ang pipila ka mga bahin sa nasud uban sa habagat nga gipakusog usab sa bagyo. Subay sa data sa Metro Weather, may kahigayunan nga uwanon ang eastern ug northern Samar ug Leyte. Kusog nga uwan usab ang Masinati sa ubang dapit sa nasud. Posibleng uwanon usab ang pipila ka mga bahin sa Sugbo ug Bohol. Adunay kahigayunan nga uwanon ang pipila ka mga bahin sa Luzon ug Mindanao.